Ay mga katiktik, niya ko diri sa daan namo nga balay. Magluto kog baki niya ako sa hinluan. Di ara. Makan ka? Dili ba anaon man daw na hiwaw niya sa dali. Abo, bagulit ni kamot og abo bas apo gamay kay. Wow. Nya ana mo na imo ba na nya mo nang gulitan din ha unya bira ha. Ko. Gunit po yung bilado niya kanang bilado ano. Ana nya gunit pa nang unod. Yung ulo ba na unod. Unya pataning hapon makakaon. Wala ikaw isa pagtanawas ako. Samaran man daw yung dali. Nya diri mo gunitan oh. Anak ang belam kay ayo la. Tor gay ko amo sa tong plato ka kung butangan. Ana ra di ata. Nalo. Nalo. Gambar ko. Ilibisi ang kuan ba panit. Iwa ni. Diri na ka magunit. Bilin niya mulo la. Nya Saan naman po mo ng ulo? Singal ko sabi. na gulitin na. Dali ra ba. Now. Uy na. Kanya mo dire. Ano na siya? Ano sa Spanish ba? Adrenaline rin ko ni panit. Daw lang, patanaw to la. Oh. Nakahiwa, nakapanit na ka. Aman si Baging, wak man ninyo patabanga. Ano to? Kaya namang mata ko do. Mukhaan dyan gay kag baki la. Taong ko baki nga. Dinuod ba niya nga baki? Sa una la, Duha, man ko makakuang kay wak may baki dito sa amo. Ano, Tosal? Ano ba? Raw. Gani ko akong kukukay. Kadako ani ko. Yung unang tak ning dako tur pitira ba ning gahi ah. Mira ma. Aman si Baging wak manimo ko anak. Kuan. Awas na maglimpyo. Mana ka ma? Hmm. Dali ara ba? Ngina pa man tuy ulo. Sige lang, basta may panitan niya. Asay ulo. Caman dia ina o. So, Ayaw. uy. Alam babaya ko suka sa kapangit. karon pa ka nakapanit la. Bali ito eh. Bandong ka din, mabila na bali.
Maunay bulprag bakit? Bulprag. Oh, dili di ito butay-butay likod. Kamprag man to. Dili na. Ang bullfrog ba bakit ra magud gyapon na siya. So dagko lang. Di ka makadako ano ba tagsara ka makadako ni kusog mo ni manglupad. Sino ang gawas? Yan dito nais. Patugyaho. Maluoy ang kote eh. Kadang ihi. Ay gud siya pagkira makay. Dili ba kay diya hisirit man unsa man dayto? Lahi mo. Kaihi siya basta sakit. Lahi mo. Wow. Mga katikti ko manamig o managbagbanit unya karon putla na sa nama og siki. At mga baga din na puwas lang. Kahait sa bana nga. Pagpuyo dia ha, pagpuyo dia kay singot na ba ko pamutod aning siki ani. Mo na makaon na. Bantay og bukaon ka ha. So wala la bullfrog. Ja, Bullfrog. say burplag. Dili ka mo kaubaki wak. Kaon oy. Sige ito. Saan man na dubuhon nimo? Ada buhon. Kay aram kaon kay tunuan gamay ra man. Minirito lalay. Lami ang adobo pod wak. Kano sa amang ka nakatistig baki la? Itong uyab na mong lolo? O nagminyo na mong lolo? Kay sa inyo hatong daga pa ka, wala may baki tos dagat. Eh. Mahilig po si loloan nila. Nga. Dili niya papanitan. Uy, Kay naa daw ang panitan buk. Kung bahala, ikaw rin kaon. Magpalit ko dito sa tagong mamalingki. Dili panitan. Laino po doon palitan lang. Pag humantara ni dyan, kaon ka tininunuan man iyang gusto. Na, kalima. Kalima mag. Kalima siya makakuha og kuan bait sa imbor. Kusog ni Baki, maglugso-lugso pa. Kung hinaya ba kay mapusan ato puson. Mapusa ang puson sa Maunang mga katik-tik og mga minyo mo. Pagkanaan nyo ba na og Baki. Kay kusog ni maglugso-lugso. Usahay lagi di matunong. Kay mulukso naman sa daan. Ay, mga katik-tik, human ako pagkuhan, hugasan na sa nako kay lutoon na. Una pa mo dyan, sisi. Mo siya isda lang ng ublang baho. Maura. Ngayon ka lang sa huli.
Ikot doon siguro itong dako kayo kay di maluto, no? Ayaw. Uy, kayat. Ito na. Mga kitik-tik, di ako sa ako abuhan sa una. Unya magluto na ko ani kay gipabsan pa man. Hindi tingnan na masudlanan sa mantika daw. Tama nagsiga. Gimi ako ka magluto og abuhan la. Mo gani. Tiga mautana ning lubi. Dani wa pa ni mauga. Tagbalay. Siga mautana ning lubi bawa ba ni mauga pa. Ikaw ang nag-arrange ani. Ako pa'y pasangilan. Aho, silunod na. Meron man na. Dibigid di may nagsugod sa una guys. Mao ni ako abuhan jud. Sa una meron ako diri nagpuyo di ko makataha sa mamata ko alas 4 kay mamay ako malantawan daan ang parsyon pero naanad ako. Napansin na. Naanad nako ah. Buos na nako ma. Dapat may nag-vlog sa una. Buos na nako ma. Kikitaan tanan mga kalag. Ganin. Madlok pa kada. Sana pwede ra tulugan. Yung ko sa una lang madlok ko ko niya. Nadugay kay bahala nagka makatulog. Yan eh. Ang baki. Tuyo. Ay kadang. Umani pa kagingon dili. Iyo. Kaging. Pwede. Ambil, boy. Ambil saja mantika, boy. Kuwang og mga tik-tik pamilit kay wa man diri mantika sa daplin. Lalu gaya pura rawan ako lagi. Gutom na ko ba? Ayaw sige pura-pura ka nauswa na bayani ako matandi masing ganing kahoy. Na. Tabag uyok wak. Lawa daw ka. Kapag gamit maluto tagaan kay nang kaano pa ang hilaw. Nawa naman atong kuan diri lao trapal. Awak na. Unsa man imong gimingawan diri wak? Diri pa ta nagpuyo. Hindi man ako kay ano draw. Sa pansyon la. Nya magsabay tagkaon la ba?
Dira din niya ito niya. May sapa dira. Ligo lang ka lang. Kagani po. Kuan. Mantika. Kalutawon, mangani ni. Mantika din na. Oh, tuyo. Ina ay, parat na. Mura siyang manok lang, no? Yung mga paa ba? Oh. Iuli na dito ba? Iuli na. Pwede na. Kasi ng ano, tagtaran. Ano? Ni, ya, dapat kulahon eh. Tubod na akong laway na. Bakit naman eh. Mga katiktik, kung duol ra mo dali kay mga untag baki, magkatilaw mo sa niluto na akong baki. Abo na og tinunuan nga baki, magsidid-sidid po nga imo ihi, mo rag baki. Oh, hapit na napula, hapit na naluto, gamay na lay kuwang. Kung napa si Lolo la, nakuanan yung karon. Favorito ra ba? Favorito ra ba ng Delphine? Ako ganaan sige ko magpalit og sa tagom og kuan kay. Ingaon tog baki ganahan sa ko mo kaubati baki kay pagka kuan tag-upat ka raon oy. Lukso-lukso siya murag baki ba ko hinaya kay buak ni ako puson. Kamo og naamoy mga banala paliti og baki. Kay kusog mo lukso. Grabe, pano 4 ka rounds sila. Lagi, kanang maunang amo bata, laki baye kay. Kung gusto mo og lalaki, sa tuo mo lukso, imo ba na aya pud pag isagid kay masabot sa imo naong magkabulingit ka. Ya pagkama niya. Kung kuan baye ninyo gusto, sa wala lukso. Laki baye ako anak. Pero sige ninyo pagkanong po og bakit. Sa una, wa pa man ang mga bayagra, wa pa man. Karoon na anay, papatin awon ka ng kapihan na. Papautin awon ka na. O sa ng kapihaan na, papatin. Papatin ang Yung ka, sige pre-October anak. Papaan sa la? Papatin. Gahi, pirmi kami sa una, wa man ingon anak ba, og na ay laki nga. Di na mahimo, babakson ra may matayon og lumiro 5. Gahi man, nga, di na ka makagwanta asawa. Himatayon na sa bakos na po og loy-loy nga gabi. Loy-loy po, iskabuan. Di uso na sa una, natural gyud sa una lang, no? Tural, wa man ang papatin no man. Ako kupitin, awon sa pili mauna iyan. Gamit tag 1.80 isa. Mahal na good. Lagi. Kay pag inom pa daan na yun, si San Juan himbarog na. Wa pa ang bibingga mo ni San Juan na ana. Ready. Agoy.
Lah. Sagig apura-apura gihangos na naman kong umukay dito. Ay, maabuan ko ng imok ubol-ubol. Si bulo-bula. Uyagungan ka ni. Murag baki. Waba kay tabang og huyop wa. Nagaling kasi. Kung naggamay na imnaw kay way kinaon pero kay permanente pas mo kay wala dili mo kaon og kayo kay pagmata ato adayon ikita nimo udto na di way pamahaw. So mana ni among balay sa una guys. Nindot na siya. Mga katik-tik atong haonon. Ay, kalami. Motor eh. Mga katik-tik, naluto na, mga unta. Oh, tilawi, og dool pa, naara ka sa unahan, haladagan di ari. Wako! Nagtatang, nadaan ng bakunawa diya. Dili magkamukhaon ng bakit no, sukaan takag suka no. Oh, ginamos. No, wako. Di ka mo kaong baki kay magsuka ko ginamos. Ano wala ko ya? Bakit ni? Bakunawa. Ang unsa. Lami wa. Lami pero di man ko makakog manik kay wa man ko ngipon isa na lang sayang ba. Sa una sa bata pa ko eksakto pagngipon hurot. Huwag mabilin. Karon sa ang pag-usap anim turok man sa dagos. Unsa man? Giganahan ka anak kay dan mamin tiktak kapasol og kuan. Baki. Kana imo gilakaw-lakaw manguha ka kag baki. Kabalo. Bunalan naman. Pag maingang gani, magpara-para gani inig bulaw, ayaw pag bunali ka American flag na. Lami wa. Ya, nabusog na ka, pag gumata mo, lakaw na sad. Busog ay. Busog na, oy. Mga Hi, katik-tik, mga katik-tik. maurat pa among vlog. Inaot na nalingaw mo. Inaot nga nalingaw mo, Amping mo kanunay, amping mo kanunay. bye-bye. Iwit mo kay ka no? Mag-ulapod ka! Iwit mo kay ka, hindi mo kay ka, taka-taka ang istorya. Tingari, baya makamras ko ng imong mata hinooron, buta yung kabag. Lugito na ako na. Oh, sab-sab ka lang. Sabay mo, larga. 1, 2, 3, go. Sige na. Hi, Ay mga katik-tik, maurat tong among vlog. Inaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Panuay.